Unsa ang unang tingog sa pulong nga kaka? Kaka. Hain sa mga hulagway ang nagsugod sa letter K, K. Next. Unsa nga pulong ang wala gasugod sa letter K? Wala. Okay? Good. Hain sa mga numero ang nagsugod sa U. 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 Go. Go. One. Go. Unsa ang unang letra sa pulong nga ulan? Ulan. Very good. 100 points.